Okay, so welcome sa bago na akong segment sa akong channel kung asa na ko ihatag ang facts and trivias nga wala pa ninyo nahibaw-an. Kini ang kabalo ba mo? Magsugod na ta. Kabalo ba mo nga 11% sa katawhan is walhon. Wala dai ko ilabot sa 11% kay tuuhon ko. Pero ngano pag mo gamit ko sa akong wala? Lahi ko ninyong ginauna. Mugamit ko sa kung wala sa pagkaon, gamit sa kutsara tinidor, gamit ko kutsara sa wala, mugamit ko sa tubo. So, mauna ako. Wala, hindi mo ginahuna. So guys, kabalo ba mo nga ang bear? Kanang bear ba? Bear? Ambot na sa biya sa bear? Kanang uso. Uso ba na? Basta lagi ang uso sa Bisaya. Kani nga bear pa, kana nga bear. So, kabalo ba mo guys nga 42 ang ngipon ana niya. And kung 42 yang ngipon, pangitay ko niyo bear, asa man ta makakita diri sa Pilipinas. Pangitay ko ninyo, patyan ninyo and i-send sa kuha kung asa ang yang ulo para atong ihapon ang yang ngipon na. Kamo na lang mo ihap para dili kalas o kwarta kay wala na COD karon. Wala ba mo nga ang lemon? Dagan siya og sugar kaysa sa strawberries. Pero gagamit mo kog lemon. Mas maayo pag gamit to ng lemon kay aslom. Mas maayo na sa diet. Kano na yun kaya acidic kay na makadaot na sa tong atay. Mga kasagara ginagamit nga language sa tibok kalibutan is Chinese Mandarin, Spanish, and English. So, English cute. Dali ra pud ta maka-communicate sa English. Kaysa dito ta sa Chinese Mandarin o Spanish. Pero nato Spanish gamay mga Pilipino nato dira. Nato Spanish, nato similar sa Spanish tungod kay na colonized sa Spaniards. Pa mga pinakataas nga lupad nga na-record sa manok is 13 seconds. Kung 13 seconds siya, ano to ang sidingan nga taas mas taas pa gid na kaysa 13 seconds. Unsa kay gikaon na to? Tay ba mo nga wala na ko sa gawas? Nana ko sa sulod sa akong kwarto. Daghan na kay lamok sa gawas. Daghan kay maak. And dili na ako manon akong vlog. Akong bagong segment dai. So ug kung kabalo na mo ato tanan and kamo na igo ra ko nagpa-remind sa inyo sukog mo suko. So don't forget to like, share and subscribe to my channel and hope to see you soon. So bye.